Nagmalipayon ang tibuok simbahan tungod kay ato amang gisaulog ang kapistahan sa tuang inahan nga si Santa Maria ubos sa titulo Birhen sa Lourdes. Matud pa sa tradisyon sa simbahan nga niadtong tuig 1858 ang mahal nga inahan mipakita sa usa ka dalagita nga gihinganlan og Bernadette Soubirous sa usa ka langob dito sa Lourdes sa nasod sa Francia. Unsa man ang mensahe sa mahal nga inahan ngadto kang Bernadette Soubirous. Pinaagi kang Bernadette ang mahal nga Birhen Maria nag-auhag sa mga makasasala sa pagbag-o sa kaugalingon. Dugang pa gipamulong usab ni Santa Maria ngadto kang Bernadette Soubirous sa nga ang simbahan makugihon unta o mapuno unta sa kaikag diha sa pagampo ug pagbuhat ug maayo ngadto sa mga kabus ug mapuno unta sa kaikag diha sa pagbuhat ug maayo ug pagampo alang sa atoang mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Munang ania kita karong adlaw atong gisaulog ang World Day of the Sick atul nining atong pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Kining ato ang kasaulugan karon kini pagtuman sa mga pulong sa atong inahan nga si Santa Maria nga hatagan nato og dako nga pagtagad ang mga masakiton. Usbon ako kining ato ang panagtigom karon kini pagtuman sa mga pulong sa atong inahan nga si Santa Maria ngadto kang Bernadette Soubirous nga ang simbahan muhatag gayud og dako nga pagtagad alang sa atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Yes, atong hibaluan mga igsuon nga ang usa sa mga misyon sa tuwang Ginoong Jesucristo din ato usab nga nadunggan diya sa atong ebanghelyo. Ang usa sa iyang mga misyon sa pag-anhi dinhi sa kalibutan mao ang pag-ayo sa mga masakiton. Usbon ako ang usa sa mga misyon sa tuwang Ginoong Jesucristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan mao ang pag-ayo sa mga masakiton. Pag-abot ni Jesus dinhi sa kalibutan, no? Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga bungol nakadungog, ang mga anaay ipanghilantan nga ayo. Ug ang ato ang inahan nga simbahan nagapadayon sa pagbuhat sa misyon sa ato ang Ginoo nga mao ang pag-ayo sa mga masakiton. Niadtong seminarista pa kami na ami gitawag og hospital exposure. Usa man namong ginabuhat dito sa hospital, no? Sulod sa usa ka tuig matag Domingo nagabisita kami sa mga hospitals dinhi sa Davao. Nagabisita kami sa mga masakiton, nagahalad kami og pag-ampo alang kanila, nagahinabi kami kanila, nagapaminaw kami kanila, sila pod maminaw kanamo ug nagaha-distribute kami og communion ngadto sa atong mga kaigsuonan nga mga nagmasakiton. Na ako'y significant experience sa usa ka hospital dinhi sa Davao, no? Usa ka inahan sa amo ang pasyente nga ginabisita adlaw-adlaw, may istorya kanamo ug may paambit kanamo, mingon siya nga nagpasalamat siya sa amo ang presensya tungod kay sa adlaw-adlaw namo nga pagbisita sa iyang anak nga nadisgrasya tungod kay nabanggaan og jeep. Usa ka bulan po siya nga nagantos dito sa hospital. Apano ang maong inahan nagpasalamat siya tungod sa among presensya, among pagbisita kaniya sa iyang anak, sa among pagdistribute og communion, sa among ang adlaw-adlaw nga pagmumusta sa iyang anak. Nabati niya, nakita niya nga ang iyang anak hinay-hinay nga nilagsik ang lawas. You know, my dear sisters and brothers in the Lord, that experience of mine was for me a humbling experience tungod kay na nahimo akong instrumento nga ang ubang tao makasinati sa makaayo nga gahom ni Hesukristo. Usbon ako
that experience of mine was for me a humbling experience tungod kay nasinati nako, tungod kay gigamit ako sa Ginoo nga instrumento nga ang ubang tao makasinati sa makaayo nga gahom sa atoang Ginoong Hesukristo. Usa sa mga regalo nga ako ang nadawat ni atong bag-o akong naordenahan, no? 5 ka bulan na ang nilabay, mao ang gitawag og sickle kit. Kining sickle kit, diri na mo ginabutang ang amo ang mga gamit kun sa mga diri na mo ginabutang ang amo ang mga gamit, no? Panahon nga magbisita kami og masakito, no? Gihatag kini sa usa ka pari nako. Ug sa iyang paghatag kanako niining maong sickle kit, giingnan ako niya, Ran, ayaw gayud balibari kun anaay mga masakiton nga muhangyo nga magpadihog. Usbo na ako mingon ang usa ka pari nako sa iyang paghatag kanako sa sickle kit, Ran, ayaw gayud balibari kun anaay mga masakiton nga muhangyo nga magpadihog. Munang kami nga mga kaparian nagapaningkamot sa among kaugalingon nga muhatag sa among kaugalingon diha sa pagbisita sa mga masakiton. Usbo nako kami nga mga kaparian nagapaningkamot usab nga mo makahatag sa among kaugalingon alang diha sa pagbisita sa mga masakiton. Nalipay usab ako sa mga presensya sa tuang mga lay minister nga nahimuusab namo nga kaabag sa pag-distribute og mga communion ngadto sa mga nagmasakiton nga sakop sa ato ang katilingban, no? Mga igsoon kang Kristo, kining ato ang mga sick visitation nga ginapahigayon dinhi sa ato ang parokya, kining ato ang gipahigayon karon nga mass for the sick, kini usa lamang kapag padayag nga ang mga masakiton adunay dako nga lugar diha sa kasing-kasing sa ato ang Ginoong Hesukristo. Usbo nako ang kining ato ang mga gipanghimo nga mga sick visitation, kining mass for the sick, no, usa lamang ka confirmation nga ang mga masakiton aduna gayoy dako nga lugar diha sa kasing-kasing sa ato ang Ginoong Hesukristo. Tugutan nato si Jesus nga hikapon kita niya. Tugutan nato si Jesus nga hikapon niya ang ato ang mga kasing-kasing aron kita nga nakasinati sa paghikap sa balaang kamot sa tuang Ginoong Hesukristo, makasinati kita og kaayuhan. Apan dili lamang physical healing ang ato ang pangayoon ug iampo ngadto sa tuang Ginoo. Pangayoon usab nato nga iampo nga ayuhon kita niya sa tuang mga espirituhanon nga mga sakit, nga mapasaylo unta ang ato ang mga sala aron kita nga nakasinati sa makaayo nga gahom sa Ginoo, kita nga nakasinati sa kapasayloan sa tuang Ginoo, ugma damlag makaambit usab kita sa kinabuhing dayon uban sa tong inahan nga si Santa Maria. Pangayoon ta kini nga grasya. Amen.